kamatis, sibuyas, atsal, aos, luya. Isda, kusnit-kusnito na siya. Munggos ang gilatan sa guys, mag-isa na ito o panakot luya. Ayan siya guys, mga badi luya, mga badi para luwas ang yung kumot ba. Kaya magmunggos ta sunod sibuyas. Kayo sunod ang ahos. Ang kamatis. Okay, ba din, nagbukal naman siya. So, hindi na ito din siya ipapadulong. Lips cube. Kaya na siya para malamig. Ang aqua isda. Ang subak. Isda ang subak mga badi. Pila ni ang pan red chili pepper. Yapin na ako. Unod ang katsal. Taklobe mga badi. Ulati nga maluto siya. Okay, kalami. Kani
may pangkalipas ng New Year. Ah. Okay. Okay. Ito ni mga badi ba? Okay. Bonggos gitu siya. Thanks for watching mga badi.